Nalipay unta kay si Paderlan ani day kay lagi ni uli mi sa bukid day nya nagpait mi og karni. Kay kani man gud si Paderlan day is ganahan kani mo kaunog mga karni ba. Mo nang usa mi ninaog sa mo ang balay day diri sa bukid day is nilargo sa mig palit dito sa Aurora sa merkado. Kay lagi gusto na ko palitan si Paderlan og karni ba kay para na mi sudan diri paniudto. Fast forward ta day nakapalit na day mi og karni. So gisapot jud ko day kay lagi day ang karning gihatag sa mua day is baho na ba. Kumbaga day ba dili na bitaw siya presko. Lain na siya baho day ba pagkaluto. Actually naka-video jud ko sa tindahan pero dili na lang nako ipakita sa inyo ha. Kay lagi panginabuhi man sad na nila. Og diri rin sa merkado sa Aurora Zamboanga del Sur. Mo nang shout out day ko ani akong gipalitan og karni no. Hinaut unta no nga mamaligya unta mo og dili na pud unta daot nga karni. Kay lagi sayang kay mong kwarta pagpalit sa inyo ha. Unya 580 pa jud ang nabayaran ako sa karni ani nya wala day siya nakaon. Kay lagi lain jud ako no og lami. Kana bitang ma-feel na nimo or mabahoan na nimo nga lahi na jud ang karni og baho og lami ba. Mo nagisayangan kay ko adi day sa ko ang gibayad isla. Pero lagi day dinan nako di pwede uli kay lagi naluto na po. Sayang na kay gasolina day kung iuli pa na ako ni dito sa merkado. Kay layo man gud ang merkado dire sa Moambalay no please la. Mo na magtarong na lang untang pamaligya no. Og mao ra day to no bay mo oy.